this, all of you, and eat it. This is my body. Ang pagbasa hika ni Propeta Malakias. Ang Ginoo miingon, ang inyong mga ulo bato kanako nagpasipala. Apan nangutana kamo, unsa may among gisulti bato kanimo. Nagaingon kamo, walay pulos ang pag-alagad sa Dios. Unsa may kapuslanan sa pagsunod sa iyang masugo ug sa paglakaw nga mapainausan sa atubangan sa Ginoo nga labing makagagahon. Karon din na nato nga mapalad ang mga mapahitason kay misaka sila bisan nagabuhat ug dawtan. Bisan pa ang mga nag-alsa batok sa Diyos, nakalingkawas sila. Ug usa ka basahon sa panumduman gisulat sa atubangan niya alang sa mga nagtakop sa Ginoo ug sa mga nag-aalagad kaniya. Ug miingon ang Ginoo, sa adlaw nga ako magabuhat, sila mao ang akong bahandin. Ako magaluoy kanila ingon sa usa ka ama nga nagaluoy sa iyang anak nga nag-alagad kaniya. Unya makailaka mo pag-usab tali sa matarong ug dautan, tali sa nag-alagad sa Dios ug sa wala mag-alagad kaniya. Kay aniya maabot ang adlaw nga nagdilaab sama sa hulog. Ang tanang mapahitason ug tanang magbuhat ug dautan mahimong igong panggato. Apan alang kaninyo nagtawag sa akong ngalan. Musubang ang adlaw sa kamatuoran uban ang iyang kaayuhan. Pulong sa Ginoo. Ang pagbasa gikan ni San Lucas. Niingon si Jesus sa iyang mga tinunan, kung adunay usa kaninyo nga adunay higala, o muadto kaniya sa tungang gabi umuingon, higala, pahulami ako og tulo ka pan, kay may usa akong higala nga miabot gikan sa biyahe, ug wala ako'y ikapahigayon kaniya. Ug siya nasulod sa balay motubag, ayaw ako sa muka, sirado na ang pultahan, ug ang akong mga anak natulog na, uban ka nako. Dili na ako makabangon aron maghatag kanimo. Sulti ko kaninyo, bisan dili siya mobangon tungod kay higala siya, mobangon gihapon siya tungod sa iyang kakulit ug magahatag kaniya sa iyang gipangayok. Busa sultihan ko kamo, pangayo ug kamo paghahatagan, pangita ug kamo makakaplag, panukto ug kamo pag-aabrihan, kay ang matag usa nga mangayo makadawat, ang mangita makakaplag, ug ang manuktok
pag-aabrihan. Kung ang inyong anak mangayo og isda, hatagan ba ninyo siya bitin imbis isda? O kung mangayo og itlog, hatagan ba ninyo siya bituon? Usa kod kamo mga dautan nakahibalo, maghatag og maayong gasa sa inyong mga anak. Labang pa ang inyong amahan nga ana sa langit, maghatag sa Espiritu Santo sa mga mangayon kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, ang atong mga pagbasa karon nagpadumdum kanato nga ang pag-alagad sa Ginoo dili gayud kawang ug ang pag-ampo nga matinud-anon dili gayud mawala. Sa unang pagbasa, ang mga tao ni Malakias nagreklamo sa Ginoo. Niingon sila, walay kapuslanan ang pag-alagad sa Ginoo. Ang mga dautan manggari murag maayo ang kahintag. Kailata nga ang pagbati, dili ba? Usahay mag-ampo ta, magmatinud-anon ta, pero murag dili man dayon tubagon sa Ginoo. Ug ang uban nga dautan, murag sila pay naay grasya o kalipay. Apan ang Ginoo mitubag, dili ako nagabantay, ako nakahinumdum sa mga nagtahod sa akong ngalan. Ang iyang saad, sa adlaw nga ako magabuhat, sila mahimong akong bandi. Usa ayaw kawat iyong paglaw, kung murag dili dayon makita ang resulta sa imong pagtuo. Ang Ginoo dili malimot, bisag unsa kagamay nga buhat sa pagmaayo, makita o mahinumduman sa Ginoo. Nagingon ang Salmo, bulahan ang tao nagsalig sa Ginoo. Ang tao nagkumalandong sa balaod sa Ginoo, adlaw o gabi, sama sa kahoy nga gitalom, tupad sa sapa, bisan unsay panahon, magbunga gihapon. Ang kahoy nga puno sa tubig, nagpadayag sa pagtuo, nga sustentuhan sa grasya sa Dios. Bisan pa man sa kainit, kalisod, ug paghulat, padayon gihapon siya nga buhi. Ug sa Ebanghelyo, nagtudlo si Jesus bahin sa pag-ampo nga walay kakapoy. Gigamit niya ang pananglitan sa usa ka tawo nga nangayo ug pan sa iyang higala sa tungang gabi. Ang higala dili unta mobangon, pero tungod sa iyang kakulit, pagpangin sister, gitubag siya. Niana si Jesus, pangayo o kamo paghatagan, pangita o kamo makakaplag, panuktok o kamo pag-aabrihan. Mga igsoon, ang mensahe niini dili nga ang Ginoo kinahanglan panato pugson. Kundili ang pag-ampo kinahanglan adunay paglaom, pagsalig, ug pagpangusog. Ang Ginoo dili sama sa higalang lisod, bangunon. Siya usa ka amahan nga buutan. Kung ang amahan nga tao makahatag og maayong gasa, unsa pa ka ang atong langitong amahan nga gusto gayud maghatag sa Espiritu Santo, ang labing halangdon nga gasa. Ang pagtuo dili sukdom sa resulta kundili sa pagkamatinumanon. Bisan dili pa makita karon, ang Dios magpadayon sa iyang plano para nimo. Ang pag-ampo sa usa ka relasyon dili lang pangayod. Sama sa anak nga makigsulti sa amahan, ang pag-ampo mao ang atong koneksyon sa Dios. Ang pagpangayo nga walay kakapoy, usa ka pagsalig. Kung magpadayon ta mag-ampo, ipakita nato nga mosalig ta sa kababuton sa Ginoo.
bisan pa sa panahon sa paghulak. He took the cup Mga igsoon, and he kung makasinati ita og kaluya sa pagtuo gave the cup o kakapoy sa pag-ampo, saying, hinumdumoy kini Take na this, pulong ni Jesus, all of you, and drink from it. ang inyong amahan nga ana sa langit, My blood, nagahatag sa Espiritu Santo the blood of sa you, mga mangayo kaniya. it will be shed for you, Busa padayon lang mag-ampo, so that sin musalig may be ug maghulak, kay ang Ginoo in magahatag memory of me. sa husto nga panahon ug labing maayong paagi. Amen.